in the end, as what media would wish to project, I hope that is not what USEC Dancing really wants to say, they would issue a show cause order to me. That's a small price to pay for living up and owning up to my responsibility in taking care of 1.4 million Cebuanos. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia isip tubag sa balita sa CNN nga pamahayag ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Epimako Densing III. Matod ni Garcia, mas dako ang iyang tulubagon ngadto sa mga Sugbuanon nga maoy nibutang kaniya sa katungdanan isip ilang gobernador ug nagsalig nga iyang panalipdan ang ilang katungod ug kaayuhan. Hinuon, sukwahi sa balita sa CNN, wala niingon si Dinsing nga muluwat og show cause order ang DILG batok kang Garcia. But if you read the story itself, Secretary Dinsing says this is a last resort. Sa pagkakaron, nga gimuan na sa Hunta Probinsyal ug ordinansa ang executive order ni Garcia, padayon paghihapon kini nga ipatuman dinhi sa Sugbo ang optional nga paggamit sa face mask. Bisan pa man sa pagsupak sa DILG, malaumon ang gobernador nga mahapsay ug magkasinabot ang DILG ug ang lalawigan sa Sugbo isip usa ka local government nga angayan tabangan ug protektaan sa DILG. We are supposed to be working together. The Department of the Interior and local government should be a department that looks after the welfare and recognizes the local autonomy of local governments. I hope that we can work together harmoniously here in a legal, fair, and just manner. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.